Nagmalampuson ang gipahigayon nga buy-bust operation sa Presinto 4 sa MCPO o Mandawi City Police Office kaganinang alas 12:40 sa kadlawon didto sa sitio Upper, Barangay Tingob, Mandawi City. Ang suspek na ilhan nga si alias Tano, 31 anyos o walay trabaho. Atol sa maong operasyon, nasakmit sa mga kapulisan ang 200 gramos nga shabu nga mo kantidad og 1,360,000 pesos. Matud pa sa atong nasayran nga kining maong suspek maka-dispose og 200 gramos matag semana sa gidudahang shabu. Ang nasakmit nga illegal nga druga ipailawom sa forensic examination samtang ang suspitsado mag-atubang sa kasong may kalapasan sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kini si Tingjo Pipito alang sa DYKC News Alert.